Pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pagkatinawag kini ang atong pamalandungan karon. Pagkatinawag. Nakadungog ka ba mahitungod sa duha ka magtutukod nga si Bezaleel o si Ahulayab? Ang Dios naghisgot mahitungod kanila. Akong gitawag si Bezaleel o gipuno ko siya sa Espiritu sa Dios, sa kaalam o sa salabutan o sa kahibalo o sa tanan nga paagi sa buluhaton. Ug ako ani akaron, akong gipili uban kaniya si Ahulayab aron sa pagtabang kaniya. Exodus 31:2 ngadto sa 6. Kini sila mao ang duha ka magbubuhat sa ordinaryong mga buluhaton sa pagtukod sa tabernakulo. Ug doon na pa'y ubang gipangtawag sa Dios ingon nga mga ehemplo sa pagbuhat sa mga buluhaton nga di nato matawag nga espirituhanon o relihiyoso sa formal o nga limitado nga kahulugan sa pulong ministeryo. Sama kanila ni Jose nga namunuan sa panggobyerno sa Ehipto, ni Nehemias nga magtutukod sa paril sa Jerusalem, ni Daniel nga namuhat sa pamunuan sa Babylonia, ni Lucas nga mananambal sa unang siglo sa kasaysayan sa Kristyanismo. Pamalandungi kini, ang imong trabaho mao ang imong tawag. Sa imong nga pakita ang Kristohanong kinaiya diha ni ana, ug sa gamiton nimo ang imong pinangitaan sa pagtuman sa kabubuton ug katuyuan sa Dios dinhi sa yuta, ikaw tinawag usab sama ra ni bisan kinsang ministro nga imong nakitang nangalagad sa Dios. Ang imong kagahapon di makapugong sa imong pagkatinawag. Si Pablo miingon, siya si Kristo akong gipasipalahan o gilutos o gipakaulawan apan ako iyang gikaluyan. 1 Timoteo 1:13. Di ba makalipay ang hunahunaon nga ang atong kagahapon dili mo ibasihanan sa atong kaugmaon? Ug nga sa ibabaw nining tanan, ang Dios magkatawag kanimo sa buluhaton nga mas dako pa kaysa imong gihuna-huna. Ngano? Aron nga imong masayran nga ang imong kusog o kalampusan nagagikan lamang kaniya. Kini ang kamatuoran. Ang tawag sa Dios dili sama sa pahinumdom sa TV o sa radyo. Wala ka mabuluntaryo, sa tawag mitubag ka. Makigsulti siya kanimo, tawgon kaniya, dili ka mahimutang. Sa salida nga Chariots of Fire, si Eric Liddell miingon, sa akong pagdagan, mabati ko ang kalipay sa Ginoo. Ang tanang kalampusan ug dungog, dili maoy makapatagbaw kanimo. Apan sa buhaton mo ang mga butang nga imong nabaluan, iyang ipabuhat kanimo. Diha mo makaplagan ang kalipay o katagbawan nga mulungtad sa kahangturan. Sa kapulihay, si Eric Liddell nahimong misyonero ngadto sa China. Ug nagpasabot lang kini nga ang imong pagkatinawag mahimong magsugod sa lain ug nga kini muhatod kanimo ngadto sa lain pa. Sa matag panahon nga buhaton mo ang tawag sa Dios kanimo, pagabation mo ang tuman nga kalipay nga dili mo makaplagan diha sa ubang mga butang. Ang tawag sa Dios kanimo moabot sa pipila ka mga paagi. Una, bation nimo nga gitandog ka. Mubati ka nga ang kamot sa Dios magapandong ug nga mohatod kanimo ngadto sa pagbati sa kabugaton sa panginahanglan nga wa pa matagbo sa uban. Makasiguro ka niini diha sa imong kasing-kasing. Ikaduha, makita kini sa uban. Makamatikod ang uban nga ang Dios namuhat diha sa imong kinabuhi. Sila nga suod kanimo makakita niini ug moingon sila nga maayo ka niini da. O talagsaon ka
sa imong pagbuhat niini. Ikatulo, gigasahan ka sa pagbuhat niini. Sa iyang tawag, magauban usab ang gasa, ang pagsangkap niya kanimo nga iyang tinawag. Sa magabuhat ka sa iyang tawag, mabuntog ug musulbong ka sa ibabaw sa mga kalisdanan. Ug sila nga magatanaw kanimo, mapuno sa katingala ug kahingangha. Ikaapat, makita nimo ang resulta ug bunga niini. Makita nimo ang kausaban, mga kinabuhi, mapanalanginan, ug ang Dios mahimaya. Unsaon nimo pagbuntog ang kahadlok sa pagsugod? Sugdi uban sa gagmay nga mga lakang. Nagtinguha ang Dios nga mabati mo ang iyang tawag. Sa buhaton mo ang imong bahin, siya magahimo usab sa iya. Si Salmista David miingon, walay bisan unsa nga maayo nga gihikaw niya ni adtong nagalakaw sa pagkamatarong. Nagatawag ang Dios kanimo karon. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat ni ini nga pamalandong. Salamat nga gitawag nimo kami nga tanan diha sa pagbuhat sa imong kabubuton sa among kinabuhi. Tagai kami sa kusog ug kaisog, pinaagi sa imong balaan nga espiritu sa pagbuhat sa imong itahas kanamo. Salamat sa kadaugan karon ug sa umaabot sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayod karon og sa umaabot pa. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas, pag-ayo-ayo.